Makapanlimbawt sa balhibong tan-awon sa salida ang mga mahitungod sa mami sa lain-laing bahin sa kalibutan. Tungod kini naghatag natog paglantaw sa kaniadtong unang panahon. Usa ka kamatuoran nga bisan og walay na isuwat maghatag kini kinabuhi sa kasaysayan. Kini ang istorya ni Juanita, or mas nailhang daing ka Ice Maiden sa Peru. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 1995, usa ka iladong anthropologist nga si Johann Reinhardt kauban ang ihang climbing companion nga si Miguel Zarate na diskubrihan ang mami ni Juanita sa Andes sa Peru. Well preserved kayo ang mami nga ilang nakit-an bisan ang mga parte niini sa lawas or organs kumpleto kauban na ang sulod sa tiyan niini. Gituuhan sa mga researchers nga si Juanita ang mami nga nakit-an kay usa ka dalagita nga gihalad sa ilang Ginoo para malipay kini tungod kay mauman kini ritual sa mga Incas sa una. Nadiskubrihan si Juanita ni Reinhardt tungod sa pagbuto sa bulkan nga mo'y hinungdan sa pagkaguba sa gilubngan niya. Karon nakadisplay ang mami ni Juanita sa Museum of Andean Sanctuary sa Arequipa, Peru, na kung asa daghan ang bisita niini gikan sa lain-laing dapit sa kalibutan. Ang kondisyon sa lawas ni Juanita ug uban pang mga butang nga kaubang gilubong sa mami niya naghatag og daghang detalye mahitungod sa iyang kinabuhi. Base sa resulta sa mga test sa iyang mami, namatay si Juanita sa mga tuig 1440 o 1450 sa edad nga 12 or 15 anyos. Ug sa ilang panagsusi na hibaw-an nga healthy si Juanita ug wala kini sakit sa dihang namatay. Bisan ang mga gisulob ni Juanita nga sapot well preserved kaayo kauban ang ihang sapatos nga gama sa panit sa liyama nga nagpamatuod nga gikan siya sa noblesa nga pamilya nga nagpuyo sa syudad sa Cusco, ang kapital sa mga Inca sa Peru. Ug ang resulta sa autopsy sa iyang lawas na hibaw-an nga gihapak ang ulo niini og gahi nga butang nga mao'y hinungdan sa iyang kamatayon kay nabuak man ang iyang ulo. Matod pa sa mga historiador nga ang mga Incas kuno kay sakripisyo ang ilang mga bata nga gitawag nila kapakutsa. Hataga nila ang mga bata og chicha, usa ka alkoholik nga ilimnon nga gikan sa mais para mahubog ang ihalad. Una kini nila pakyon. Usahay tagaan nila kinig kuka, usa ka tanom nga mao'y gamaong cocaine para usapon sa bata nga mao'y gibuhat ni Juanita. Una siya gipatay. Og sa pagkadiskubre nila ni Juanita, nagunit kini sa iyang pusod. Matod pa sa mga eksperto, maong na-preserve ang pusod ni Juanita kaysa wa pa siya ipanganak, na pili na siya sa iyang ginikanan nga mao'y isakripisyo para sa ilahang Ginoo. Matod ba sa mga eksperto nga maong buhaton kini sa mga Inca para sa ilang Ginoo kay para maghatag kuno og uwan nindot nga ani og proteksyon, maong kinahanglang magsakripisyo ug maghalad para padayon ang cycle sa kinabuhi. Ang mami ni Juanita kay usa sa pinaka well preserved nga mami sa kalibutan. Ni kaging kini or na frozen nga mo'y hinungdan nga wa maguba or madugta ang porma sa mami. Mahuman madiskubre ang mami ni Juanita, gisundan pa kini og 14 ka mga batang mami ang nakit-an sa lugar nga na frozen pod parihang Juanita. Gituuhan sa mga eksperto nga daghan pang mamis ang madiskubrehan sa maong lugar tungod kay dugay kining ritual sa mga Incas sa Peru. Naundang lang ang ilahang ritual sa dihang naabot ang mga katsila sa lugar ug silang tanan gibunyagan sa Katolisismo nga mao'y niputol sa ilang salbahe sugway kaluoy nga ritual. Diri na lang kutob ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga musunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.